Itubos mo ang kasalanan ko, gibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Minaagi sa mga labod mo na ayo ako, tungod sa paghigugma mo nalipay ako. Itubos mo ang kasalanan ko, ibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Inaagi sa mga labod mo na ayo ako, sa paghigugma mo nalipay ako. Tungod kanimo ako may kagawasan, tungod kanimo ako may kadaugan, tungod kanimo ako may kaayuhan. Ibayran mo dito sa krus sa Kalbaryo. Inaagi sa mga labod mo na ayo ako, tungod sa paghigugma mo nalipay ako. Tungod kanimo ako may kagawasan, tungod kanimo ako may kadaugan, tungod kanimo ako may kaayuhan, tungod kanimo ako nakalabutan, tungod kanimo. Wala na'y laing kahitao, wala na'y laing higugmao, higugna ka na po ang presensya mo. Ikaw lang, tungod kanimo ako may kagawasan, tungod kanimo ako may kadaugan, tungod kanimo ako may kaayuhan, tungod kanimo ako nakalabutan, tungod kanimo ako
Ang Dios atong pasidunggan karong adlaw tungod kay aduna na usab kitay higayon nga makapaminaw sa iyang pulong bisag kung atong tan-awon ang katapusang semana ni Ginoong Hesus sa iyang madaugong pagsulod sa siyudad sa Jerusalem sa iyang unang pag-anhi mga 2,000 na katuig milabay ug atong nahibal-an nga pagkamapaubsanon sa maong pagsulod ni Ginoong Hesus bisan madaugon siya tungod kay nagrepresentar man siya sa buhi nga Dios, siya man ang kaduhang persona sa Dios apan makita nato nga sa una niyang pag-anhi nga gitagna usab ni propeta Zacarias sa libro ni Isaias bisan pa sa Salmo nga naghisgot usab niining maong madaugon nga pagsulod ni Ginoong Hesus atong makit-an nga nagsakay siya og nati sa asno. Usa ka mapaubsanon nga mananap, usa ka mapaubsanon nga sakyanan alang sa mga simple nga mga katawhan apan gigamit usab sa mga kaharian ug pagkaanindot tungod kay sa iya unyang ikaduhang pagbalik magmadaugon man siya magsakay sa puting kabayo nga nagrepresentar sa kadaugan apan pagkaanindot sa kasing-kasing sa Ginoo tungod kay sa atong pagtan-aw niining bahina sa kasulatan katong mga matuod nga magtotoo nagtuo man gyud nga si Ginoong Hesus mao ang hari sa nasod sa Israel ug dili gyud kini makuha sa kumon nga kaaway nga maong pagtuo sa kasing-kasing sa mga tinuod nga mga dinuwas bisan pa niadtong panahona ug hinaot nga sa makadungog usab sa matag kasing-kasing nining adlaw nga makadungog sa iyang pulong muturok usab ang matuod nga pagtuo nga si Ginoong Hesus maura gyud ang hari sa mga hari, Dios sa mga Dios bugtong personal nga manluluwas ug mobalik siya paghukom sa mga buhi sa mga minatay ug mao kini ang atong kanunayng pangandaman. Atong basahon ang Juan kapitulo 12 abot sa bersikulo 22 ug mulakbit usab ako ug basa sa libro ni Lucas nga misugilon usab sa paghilak ni Ginoong Hesus tungod sa kaluoy niya sa siyudad sa Jerusalem nga kadaghanan kanila wala mutuo wala magpakabana ug gikasubo nato nga ang maninggit nining adlaw og husana daygon ang hari pagkaabot sa Biyernes sila ra pud ang maninggit og ilansang siya sa krus pagkadali nga mausab ang hunahuna sa tawo ug hinaot nga ikaw ug ako nga makadungog nining bahina sa pulong sa Dios lunod patay gayud kita sa Ginoo ato gyud siyang unungan ato gyud siyang simbahon ato gyud siyang daygon ug atong ipaandam kanunay atong mga kinabuhi sa iyang hinanali nga pagbalik sa iyang pagsakgaw sa iyang pagbayaw sa mga tinuod niya nga mga linuwas ug mga katawhan. Sugdan nato sa kapitulo 12 bersikulo 12. Sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tao nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo nakadungog nga taliabot si Hesus sa Jerusalem. Busa nanguha sila mga palwa sa palmera ug nanggula aron pagsugat kaniya ug naninggit. Dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Panalanginan sa Dios ang hari sa Israel.
Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo nini sumala sa giingon sa kasulatan. Ayaw kahadlok siyudad sa Sion ani ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Ang iyang mga tinun-an wala makasabot niini ni adtong higayuna apan sa diyang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya nahinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Jesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-ing nanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo wala gyud kitay mahimo tan-awa ang tanan misunod kaniya. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanugas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Miduol sila kang Felipe nga taga Bethsaida sa Galilea ug mingon, "Sir, buot kaming makikita kang Jesus." Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres ug silang duha nangadto kang Jesus ug ilang gipahibalo siya. Mubasa usab kita sa Lucas 19, bahin gihapon kini sa madaugong pagsulod ni Ginoong Hesus sa Jerusalem sa katapusang simana sa iyang unang pag-anhi. Lucas 19:41 abot sa 44. Nagkaduol na siya sa siyudad ug sa iyang pagkakita niini mihilak siya ug miingon, "Kung nasayod ka paunta karong adlaw, kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makakita niini. Kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imong mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit. Gubon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanim. Gulay usa ka bato nga ibili nila sa nimutangan niini kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo." Mag-ampo kita. Ginoo, pagkamaayo sa imong kasing-kasing nga bisan kung nasayod ka nga ilansang ka sa krus sa umaabot ng mga adlaw, wala nimo kini igsapayan tungod kay higugma ka kanamong mga makasasala. Nagpakatao ka nga labing kabus sa pasungan ug karon sobra 30 anyos kapin misulod ka sa katapusang higayon sa siyudad sa Jerusalem, ang pangulo nga siyudad sa Israel. Nagpaila ka nga ikaw hari sa mga Hudyo, ikaw hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Apan pagkatig-a sa kasing-kasing Ginoo, pagkatig-a sa among mga kasing-kasing hantod dili nimo kini humukon, hantod dili nimo kami luwason, hantod dili ikaw mohimo og unang mga lakang aron pagluwas sa imong mga pinili, sa imong mga luwasonon, sa imong mga katawhan. Kusa Ginoo sa among paghisgot nining maong bahin sa kasulatan, binaot Ginoo nga magdugang usab among kahinam matag adlaw sa imong hinanali nga pagbalik sa imong may mayaon nga
paghulat sa imong mga katawhan diha sa mga panganod, diha sa imong pagbayaw, diha sa imong pagsakaw. Makigsulti ka sa mga kasing-kasing karon nga naminaw sa imong pulong ug makadungog sa imong pulong. Ug salamat sa imong saad nga ang pagtuo mo turok lamang pinaagi sa pagpaminaw sa imong pulong nga makita diha sa Biblia. Tanang dungog, himaya ug pasalamat among giuli karon kanimo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Kada pangilin sa mga Hudeo, ilabi na ning pangilin sa pagsaylo nga handom sa pagpagawas sa mga Israelanhon sa ilang pagkabihag sa Ehipto. Nabihag sila dulan sobra 400 ka tuig. Ug kining maong pangilin sa pagsaylo nga ikatulo nga pangilin sa pagsaylo sa publiko nga pagministeryo ni Ginoong Hesus ug katapusan nga pangilin sa pagsaylo nga iyang apilan tungod kay pagka Biyernes, Domingo kini nga nahitabo ug pagka Biyernes ilansang naman siya sa krus. Ug pagkaanindot gayud sa hulagway tungod kay si Ginoong Hesus sa libro ni Juan gitawag man ni Juan usab nga magbubunyag nga iyahang paryente nga ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Mao nga sa adlaw nga ihawon usab ang mga karnero nga gihandom sa mga Hudeo nga gibuhat ni Moises dito sa Ehipto. Bulan ang dugo sa inihaw nga mga nating karnero ibutang usab sa mga pultahan ni atong panahon na sa isig kakilid ug sa taas nga bahin sa pultahan. Bulahan ang Dios nga magpadala sa iyahang anghel nga mulaglag mupatay sa tanang kamagulangang anak sa taga-Ehipto ug mga katawhan ni adtong panahon na ug tanang kamagulangan nga mga baka o mga turo nga kansang panimalay walay marka nga dugo ang mga pultahan sa nating karnero, mga matay gayud ang tanang kamagulangang anak ug tanang kamagulangan usab nga mananak ni adtong panahona. Ug ato makitaan pagkanindot sa hulagway tungod kay nagrepresentar man pod ang maong dugo sa himuon unya ni Ginoong Hesus nga tugutan niya iyang kaugalingon nga iula iyang dugo dito sa krus sa Kalbaryo. Ang physical nga mga karnero sa daang kasabutan sa libro sa Exodo ihulagway sa physical nga kamatayon usab ni Ginoong Hesus matuod nga Dios matuod nga tawo nga iyang tugutan iyang kaugalingon nga magpakamatay mupuli sa lugar sa mga tinubos sa mga makasasala dito sa krus sa Kalbaryo ug maoy mo hatod kanila sa matuod nga kaluwasan ug hinaot nga kining maong kamatuoran sa kamatayon ni Ginoong Hesus dito sa krus sa iyahang paglubong sa iyang pagkabanhaw mahitabo usab unta sa tanang matuod nga mga magtutuo ug hinaot tanang makadungog sa iyang pulong mahisama kita ni adtong makasasala nga naghinulsol sa iyang kasalanan dito sa krus Kalbaryo kung nainumdum kita duha man to ka kriminal ang gilansang kauban ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo. Ang usa mi salikway sa kaluwasan, ang usa mi hinulsol. Ug hinaot ikaw ug ako kitag tanan nga nakadungog nining atong hisgutan karon mahisama kita ni adtong makasasala ni adtong tulisan nga sa kinasing-kasing mi sangpit gayud ni Ginoong Hesus mi ilang
nga siya lamang gayud ang manluluwas. Mingon siya, Jesus, manluluwas, hinumdumi ako kung tuwa ka na sa imong gingharian. Dili ordinaryong kriminal si Ginoong Jesus. Dili siya makasala tungod kay perfecto ang Dios. Nagpalansang lang siya tungod kay gipulihan niya ikaw ug ako, kay kita ang makasasala. Munang pagkaanindot sa gugma sa Dios. Perfecto siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Walay mansa sa sala, pero siya ang mipuli kanimo ug kanako, kita nga mga makasasala. Mao nga hinaot nga diha sa imong kinasuguran, diha sa imong kinatibukan sa imong kinabuhi, wa kay laing ilhon nga namatay, gilubong o nabanhaw aron pagtubos kanimo si Ginoong Hesus ra gyud. Ang imong Dios, ang imong agalon, ang imong manluluwas. Ang kalagmitan nga mga pangilin sa mga Hudeo tagsaman kasimana mao nga daghan ang mga katawhan dinhi sa siyudad sa Jerusalem, sama sa bisan sa mga pangilin sa mga bisan sa atong nasod sa Pilipinas, kung mapiesta gani kung wala pa kining atong presente nga pandemic karon, mudaghan gyud ang populasyon sa usa ka lungsod, sa usa ka syudad, kay naa may mga paryente. Ang piyesta man gani sa Bakong, ang piyesta sa Dawin ug Bais nga bag-o rang gisaulog usab nining September 10, ang piyesta bisan sa Siliman nga naatol usab nga piyesta sa lungsod sa Bakong. Makita nato nga bisan ang mga tagalaing nasod mo tungha gyud, kung dili pa lang tungod sa dili normal nga mga sitwasyon karong panahon na. Mao nga ang mga pangilin usab, ang populasyon sa nasod sa Israel bisan sa sentro nga syudad, makita nato nga dali ra kaayong musaka madugangan, dili mo minus 50,000 ngadto sa 100,000 ka mga tao ang madugang gani sa populasyon. Ug ingon niya na ang mga sitwasyon mao nga punan pa nga ang mga panghitabo sa miaging semana ato makitaan nga si Ginoong Hesus daghan usab ang nakabalita nga gibanhaw niya si Lazaro nga upat na kaadlaw ang nga namatay. Hapit na gani madugta ang lawas dito sa iyang lubnganan, unya gibanhaw ni Ginoong Hesus. Mi samot pa ka hatag ug kaikag sa mga namiestahay, sa mga miapil ning pangilin sa pagsaylo nga gusto gayong mo tagbo kaniya. Dili tanan nagtuo nga siya ang hari sa Israel, dili tanan ang nagtuo nga siya ang Mesiyas, apan tungod sa mga tabi, tungod sa mga milagro usab nga iyang gihimo, na ay uban nga gusto lang yung mo tan-aw, gusto lang yung mo tapok, ug mao kini ang sitwasyon nga atong tan-awon. Ug mao kini nga bisan pagani sa saysay ni Mateo, ni Marcos, ni Lucas, ato makitaan nga doon na pagani dakong milagro tungod kay si Ginoong Hesus, so kasi mulugsong sa gikan sa bungtod sa mga Olibo ngadto gyud sa sentro nga siyudad sa Jerusalem. Misugo man siya sa iya mga tinun-an nga muadto sa usa ka balay ug tangtangon, kwaon ang hikot sa inahan nga asno ug dalhon usab ang iyahang nati nga asno. Ug ningon si Ginoong Hesus, kung naay mangutanan ninyo nganong gibadbaran ninyo ng maong mga mananap, ipaingon ra ang mangutana nga gikinahanglan kini sa Ginoo.
ug pagkagamhanan bisan sa pulong ni Ginoong Hesus nasayod na siya nga maunay mahitabo tungod kay sa dihang gisugo niya ang duha sa iyang mga tinun-an. Nahitabo man gyud ang gisulti ni Ginoong Hesus. Mao nga isip Dios walay imposible ni Ginoong Hesus, mahimo niya tanan. Ug mao ni nga mas daghan ang nanugo punan pa nga pangilin ug mao kini ang sitwasyon. Sa pagkasunod adlaw ang bagang panon sa mga tawo nga mitambong sa kasaulugan sa pagsaylo nakadungog nga taliabot si Jesus sa Jerusalem busa nanguha silang mga palwa sa palmera ug nanggula aron pagsugat kaniya ug naninggit dalaygon ang Dios, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, panalanginan sa Dios ang hari sa Israel. So ato makitaan nga kining maong pagsinggit nila, kini ilang pagsimba, kini ilang pagdaig sa Dios, gikutlo kini sa Salmo 118 versikulo 25 ug 26 ug dinhi gibase bisan pa ang pagsinggit o hosana nga sa laing hubad sa mga Grego, Ginoo tabangi kami. Tungod kay sa sitwasyon karon sa nasod sa Israel niining sa atong panahon mga 2000 na katuig ang milabay kay niya naman ta sa 2021 kini nahitabo ni sa unang siglo sa kapanahunan. Atong makitaan nga ubos ang nasod sa Israel sa panggobyerno sa Roma. Mao man gani nga ang paagi sa pagpatay nila kang Ginoong Hesus mao ang paglansang tungod kay paagi man kana sa Roma pagpatay sa ilahang mga kriminal o mga rebelde musupak sa panggobyerno sa Roma. Mao na ang ilahang paagi sa pagpatay kaniadto. Ngilngig kayo o sakit kayo nga matang sa pagpatay ug mao kana ang pamalaod sa Roma. Nagtuo ang mga katawhan sa nasod usab sa Israel nga si Ginoong Hesus kay kaliwat man usab siya ni Haring David, nagtuo sila nga sama ni Haring David nga gipangpilde ang mga milupig sa nasod sa Israel, midaog-daog sa nasod sa Israel, mausab ka na himuon ni Ginoong Hesus. Himuon ka na ni Ginoong Hesus pero dili niining panahona lahi ang plano sa Dios tungod kay sa una niyang pag-anhi mauman ang pagpakamatay sa sala sa katawo. Mauman ang pagtubos kanimo ug kanako, dili man isip usa ka politikanhon nga Mesiyas kundi usa ka Mesiyas nga nagtan-aw sa imong espirituhanon nga panginahanglan ug usa ka na pod sa wala hisabti sa kadaghanan niadtong panahona mao nga mura sila wala mahimuot sa gihimo ni Ginoong Hesus kay imbes nagtuo sila nga magmadaugo na siya, yan ang lumpagon ang puwersa sa gobyerno sa Roma. Anian man hinuon siya magpalatyo naman pod hinuon ug mao kanay wa nila masabti. Apan salamat nga ikaw ako nga kompleto na ang pulong sa Dios ug kun gitandog ang imong kasing-kasing sa pulong sa Dios na sayod ikaw nga sa unang pag-anhi ni Ginoong Hesus dili aron paglumpag sa mga kanasuran kundi pagtubos sa kasalanan nimo ug nako nga mga tinawag nga mga pinili alang sa kaluwasan ug ang iyang ikaduhang pagbalik nga maoy atong gipaabot usab nga maoy atong gikahinaman mao ni ang
katumanan unya sa pag-ampo nga gitudlo ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an. Umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit ug mauni ang iyang paghari, ang iyang paggunob sa tanang dili mo simba o muday kaniya siyang paglaglag sa kalibutan maunay mahitabo sa iyaha unyang pagbalik tungod kay sa dili pa siya mohari og usa ka libo ka tuig do na may 7 ka tuig nga paghukom sa Dios, 7 ka tuig nga kasakitan nga mahitabo diya sa libro sa pinadayag alang ni adtong dili mahiapil sa pagbayaw sa pagsakaw. Ug salamat sa Ginoo nga tungod kay dili mamakak iyang pulong ani ana sa atong atubangan ang pulong sa Dios nga dili mamakak makasabot ikaw ni ining maong mga kamatuoran. Si Jesus mikuha og nating asno ug mikabayo niini sumala sa giingon sa kasulatan ayaw kahadlok siyudad sa Sion ang imong hari nagkabayo sa usa ka nating asno. Katumanan na usab kini sa laing panagna sa libro ni Zacarias kapitulo 9. So atong makitan ang katumanan sa gisulat sa daang kasabutan nga ang libro sa Salmo nasulat mga 1,000 ka tuig sa wala pa gani matawo si Ginoong Hesus. Ang libro ni Zacarias dili mo menos 400 500 ka tuig nga nasulat wala pa gani matawo si Ginoong Hesus. Mao nga di gyud mamakak ang pulong sa Dios. Kung tun-an nimo ang tibuok kasulatan dili mo menos 300 ka mga panagna ang natuman sa tibuok kasulatan na tuman ni Ginoong Hesus sa iyahang unang pag-anhi hangtod unya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Pagka perfecto sa pulong sa Dios, pagka dili masayop sa pulong sa Dios, pagka dili mamakak gayud sa pulong sa Dios tungod kay ang Dios perfecto man. Mao nga wa kay laing angay basihan sa imong pagkinabuhi, sa imong pagpuyo, sa imong inadlaw-adlaw nga mga buluhaton kundi ang pulong sa Dios. Dili usab malilong nga bisan mapaubsanon kayo sa Ginoong Hesus ang unang pag-anhi. Kumun ra kaayo siya dili ang makakita sa iyang pagkahari kato lamang mga matuod nga mga magtotoo. Ang makakita sa iyang pagka-Dios kato lamang mga matuod nga mga magtotoo. Pag gikasubo nato bisan kato gani mga tag-as ug ranggo sa mga reliyon sa mga Hudeo, ang mga Pariseo, ang mga Saduceo, ang nagkontrolar sa templo ug sa mga sinagoga wala gani makaila kaniya ug mao gani nangusog karon nga patyon gayud siya. Ug atong makitaan nga bisan gani nining kapitulo 12 sa wala pa kita mo basa sa atong presente nga gibasa atong hinumduman ang giingon sa bersikulo 9 abot sa 11 sa laing bahin usa ka dakong pundok sa mga tawo ang nakabalita nga si Jesus dito sa Betania busa nangadto sila dito dili lamang tungod kang Jesus kundi aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro. Kay tungod kaniya daghan sa mga Hudyo ang namiya ug mituo kang Jesus. Kasubo nato kan. Gipakita lang sa pulong sa Ginoo nga dili kay pari ikaw, dili kay unsa imong posisyon sa imong simbahan o pundok o dili ka na maoy basihan sa Ginoo sa imong kaluwasan ang gitan-aw sa Ginoo imong kasing-kasing. Kay ni ang mga kadagkuan sa mga reliyon sa mga Hudyo gusto gani nilang patyon dili lang si Ginoong Hesus kundi iapilon pa nilag patay si
si Lazaro ingon ni anak ka gibutaan ang ilang mga kasing-kasing. Ug ginaot nining kabuntagon ang gahom sa pulong sa Dios, moabli sa atong espirituhanon nga mga panghuna-una, moabli sa atong espirituhanon nga pagtuo, moabli sa atong espirituhanon nga mga pananaw nga ang lunsay ra gyud nga pulong sa Dios maoy atong hatagag dakong pagtagad. Versikulo 16, ang iyang mga tinun-an wala makasabot ni adtong higayuna apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya na hinumdum sila nga ang kasulatan naghisgot niini mahitungod kaniya ug nga kini gibuhat ngadto kaniya. Tanawa unsa kaanindot ang pulong sa Ginoo. Bisan gani ang mga tinun-an ni Ginoong Hesus. Daghang mga sumusunod si Ginoong Hesus, doon na siya gipili nga 12 ka mga apostoles, pero nining higayuna 11 na lang sila tungod kay si Judas Iscariote peke man kadto. Mubudhi man kadto ni Ginoong Hesus. Pero makita nato nga bisan kani ang 11 ka mga apostoles tungod kay si Judas Iscariote pag-abot nato sa libro sa mga buhat, talitapos nga bahin sa kapitulo 1 sa libro sa mga buhat, pulihan man si Judas Iscariote ni Matias. Tungod kay si Judas Iscariote peke man. Dili man tinuod nga magtotoo ga sunod-sunod rato siya pero iyang kasing-kasing di ay layo sa Ginoo. Muna nga salamat sa pulong sa Dios. Wala kitay kalainan sa iyang mga tinunan. Dunay panahon mo basa kita sa Biblia, dili kita makasabot, dunay panahon nga di kita makasabot sa sitwasyon sa atong kinabuhi, sa mga panghitabo kanato, pero salamat sa Ginoo nga kung iya gyud kang anak, iya kang tinuod nga pinili, iya gyud kang luwas tan-awa ang nahitabo. Wa sila makasabot apan sa dihang gibayaw na si Jesus ngadto sa himaya. Usa nila nasabtan sa dihang misaka na si Ginoong Hesus sa langit. Human siya nabanhaw, mi-star pa siya 40 ka adlaw kauban sa mga tinun-an aron pagpakita kanila nga buhi gyud siya. Unya pag-abot nato sa libro sa mga buhat, kapitulo 1, mi-saka si Ginoong Hesus sa langit nga sinaksihan sa dili muminos. Dunay mga 500 ka mga tinun-an gani nga nakakita sa iyang pagsaka sa langit. Mga dili gayud masayop ang pulong sa Dios, pero nasabta na nila. Kung mao nga kita sa atong pagbasa sa pulong sa Dios, sa atong pagtuo niini, sa atong inadlaw nga pagkinabuhi, sige ra gyud ang ampo Ginoo. Dunay mga bahin sa imong libro, sa imong sulat, sa gugma alang kanako nga di nako masabtan, pero isip imong anak, isip imong sulugoon, isip imong ulipon Ginoo, pasabta ko sa imong pulong. Ug hinaot mo na mahitabo nimo ug nako, kay ako hangtod karon sobra 30 na katuig nako nga pagbasa, pagtuon, pagwali sa pulong sa Dios, pero gatan-aw ko mura sa mga karaan pa. Dako pang bugas makaon, murag wawa gani ko'y nahibalan. Ingon ni anak, kaadunahan ang pulong sa Dios. Dili gyud mahurot ang kaalam sa Biblia. Mao nga muampo ra gyud kita Ginoo, dugangi pa ang akong nahibaluan, dugangi pa ang akong gugma sa imong pulong, ug dugangi pa akong pagkaminampuon, ug dugangi pa nga ang akong pagkinabuhi nahisama sa imong kinabuhi tungod kay iya man tang mga tinawag, iya man tang mga tinubos, iya man tang mga anak. Ngani gatawag kita sa atong kaugalingon nga mga Kristiyano, Kristohanon base sa ngalan ni Kristo. Mao nga atong iampo Ginoo nga magtubo ko matag adlaw sa imong batasan, sa imong kahibalo, ug munay atong
Munay atong gi trabaho usab mo kanay atong mga pangandoy, mo kanay atong mga pagampo ug salamat nga mo punay gitrabaho sa Ginoo sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Nga kada adlaw magdugang atong kahibalo mahitungod kaniya, magdugang atong gugma kaniya, magdugang atong gugma sa atong isig ka tawo, magdugang usab ang atong gugma sa iyang pulong. Kay hangtod dili kita magpabilin sa iyang pulong, dili magyud mutubo atong espirituhanon nga mga batasan paingon sa Ginoo. Sama ra usab sa nagtubo pa kita sa atong mga ginikanan, may numdum ko nga sa nagtubo pa ko kung sa isulti sa akong lola o sa isulti sa akong papa o sa isulti sa akong mama, ako rang labay-labayan, pero karon may numdum ka daghan daing maayong makatuna niya. So samot na gyud sa pulong sa Ginoo. Mitaho sa nahitabo ang mga tawo nga uban ni Hesus sa dihang gipagula niya si Lazaro sa lubnganan ug gibanhaw. Gisugat siya sa mga tawo kay nakadungog man sila nga gibuhat niya kining dakong milagro. Busa nag-ingnanay ang mga Pariseo, nakita na ninyo, wala gyud kitay mahimo, tan-awa ang tanan misunod kaniya. So makita nimo daghang mga tawo misugat pero nasayod ang Ginoo kinsa gyud iyahang mga tinubos, kinsa gyud tinuod nga luwas. Nasayod siya ug walay malilong sa Dios. Ug bisan gani ang mga kadagkuan sa reliyon sa mga Hudeo, ang mga kaparian, ang mga Pariseo, nag-ingnanay ang mga Pariseo. Nakita na ninyo, wala gayud kitay mahimo, tanawa ang tanan misunod kaniya, pagkasinahan sa ilang kasing-kasing. Di ba mao man atong ampo unta nga mas daghang tawo makaila sa Ginoo, mas muduol kaniya, di ba? Isip pangulo ka sa imong pundok, isip pangulo sa imong reliyon, gusto ka man unta nga muduol sa Ginoo. Ang mga katawhan nga imong gidumala, pero makita nimo unsa kadautan ilang kasing-kasing. Nasina sila, tanawa ang katapusang bahin, tanawa ang tanan misunod kaniya. Di ba pagkaanindot unta kung tanang tao sa tibuok kalibutan musunod kag Ginoong Hesus, pagkaanindot unta kung atong tanang mga minahalas kinabuhi musunod ni Ginoong Hesus, pagkaanindot unta kung tanan makadungog siyang pagtawag, makadungog siyang pagpili, pero pagkagilad sa ilang batasan, makit-an gayud ang kadautan sa ilang mga kasing-kasing. Salamat na lang no nga sa atong pagpadayon mingon diha sa bersikulo 20. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Naay mga tawo gyud nga ang pagsimba gyud sa Ginoo mao tuyo. Ug ginaot mao kanay mo patigbabaw sa atong kinabuhi katagan. Ginoo, simbahon ko ikaw kay ikaw may takos ra nga simbahon. Ikaw may tag-iya sa tanan bisan sa akong ginhawa. Ikaw ang tag-iya sa akong kinabuhi, ikaw ang tag-iya sa akong asawa, ikaw ang tag-iya sa akong bana, ikaw ang tag-iya sa akong mga anak, ikaw ang tag-iya sa akong ikaw ang tag-iya sa akong trabaho, ikaw ang tag-iya. Walay naangkon nimo ug nako niining kalibutan nga dili iya sa Dios. May pipila ka mga Grego ang miuban sa mga nanungas ngadto sa Jerusalem. Bukid ning Jerusalem kini maong syudad bukid. Sa panahon sa kasaulugan aron pagsimba. Ug hinaot ingon ana atong mga kasing-kasing. Ginoo hatagi og kasing-kasing nga masimbahon sama niining mga Grego, di gani mga Hudeo. No, munang salamat sa Ginoo niya ning tuig 2021 na adunay mga Pilipinhon, adunay mga taga-laing nasod, no, lain-laing nasod, dili ra kay mga Hudeo ra ang luwason sa Ginoo, tanang kanasuran. Na ay mga luwasonon sa matag nasod.
Mao na nga ang Ginoo wa pa mo balik hangtod karong panahon na kay nasayod pa siya basig na apay wala matawo anang nasura, basig nasayod pa siya kinsa iya nga wala pa mudot-dot sa Ginoo, nasayod ang Ginoo. Sama sa nahitabo nako kanusa man si Andrew midot-dot sa Ginoo. Si Andrew midot-dot sa Ginoo, gaedad nako 29 anyos. Og gibawi pas Ginoo akong kinabuhi so wa pa niabot og 29 anyos impyerno nas Andrew. Unang salamat sa Ginoo nasayod siya kanusa ang hustong panahon nga ang iyang gipili ang iyang luwasonon matawo o modot-dot kaniya. Og salamat nga usa sa gigamit sa Dios aron mudot-dot si Andrew kaniya maura gyud ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kay niadtong Hunyo 29, 1986 diya may miwali sa pulong sa Dios nga naghisgot sa pulong sa Dios nga maoy gigamit sa Dios aron muhinulsol si Andrew sa iyang pagkadautan o muila mutuo nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay gilubong nabanhaw ang pagtubos niya. Mao na nahitabo ni Andrew sobra 30 na katuig. Ug mauna ang gihulat sa Dios sa matag usa ug kun matuod ka nga luwas igsuon di gyud mahimo di ka mosimba sa Dios. Di gyud mahimo nga dili ka muhapa sa iyang tigilan nga dili ka magpakiluoy kaniya sama ni atong makasasala nga naginulso. Jesus manluluwas hinumdumi ko kung tuwa ka na si mong kanindot sa maong kasing-kasing nga nadutlan sa pulong sa Dios. Unya kay Dios man si Ginoong Hesus usay gitubag ni Ginoong Hesus kay makakita man siya sa pagtuo nimo ug nako. Unsay gitubag niya ni atong makasasala nga naginulsot. Karon dayon mayuban ka kanako sa paraiso. Pagka nga bisag himalatyon katong mamatay pod ni atong adlaw katong maong tulisan gipasalig ni Ginoong Hesus aduna kay kinabuhing ayon. Aduna kay pagkabanhaw. Aduna unya kay bag-ong lawas. Versikulo 21, miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug mingon, "Sir, buot kami makikita kang Hesus." Pagkanindot, no? Gustong musimba, gustong makikita, mao nga kanang imong pagsimba, ang imong gipangita si Ginoong Hesus nga nangita ka sa usa ka Dios diya sa tulo ka persona. Hinaot siya mao'y tumong sa imong pagsimba, siya tumong sa imong mga pag-ampo, siya tumong sa imong pagkinabuhi. Miduol sila kang Felipe nga taga Betsaida sa Galilea ug mingon, "Sir, buot kami makikita kang Hesus." Si Felipe usas mga tinun-an ni Ginoong Hesus, usas sa mga 12 ka apostoles. Busa miadto si Felipe ug misugilon kang Andres. Ug silang duha nangadto kang Hesus ug ilang gipahibalo siya. Pagkanindot. Hinaot ang imong batasan mahisama ni Felipe, hinaot nga mahisama ni Andres, nga kun dunay mga oportunidad, nga dunay mga tao nga gustong makigsuod sa Dios, gustong musimba sa Dios, gustong muduol sa Dios, gustong makikistorya sa Dios. Ayog idili nila ang mga espirituhanong mga buta. Mga ang Ginoo gahimo sa iyahang buluhaton bisan nila atong pandemya dili ta makibalag nawong sa nawong pero sa kamaayo sa Ginoo ani aning social media ani aning Zoom maka madunggan ang pulong sa Dios, madunggan ang pagwali sa pulong sa Dios, walay matago kani. Gahimo ang Dios sa iyang buluhaton aron ang makadungog sa gamhanan niyang pulong mabuhi sa espirituhanon nga kinabuhi. Muturok ang tinuod nga pagtuo.
Pero katong atong gibasa usab sa libro ni Lucas, nahitabo gyud sa nasod sa Israel mao nang mihilak si Ginoong Hesus tungod kay pananglitan na nahitabo kini sa anyo 33 katuig si Ginoong Hesus sa dihang nagpakamatay siya pagka anyo 70 sobra 30 katuig ang nasod sa Israel, ang gihilakan ni Ginoong Hesus, ang iyang gitagna dinhi sa atong gibasa sa Lucas 19:41 abot sa 44 nahitabo sa nasod sa Israel sobra 1,000,000 ka mga Hudeo ang nangamatay tungod kay ang templo gigunob sa nasod sa Roma kay mirebelde ang mga Hudeo batok sa panggobyerno sa Roma. Mao nga gisunog ang templo ug sa usa sa mga saysay sa ni Josephus mao nga dili muminos 1,000,000 ang nangamatay sa mga Hudeo ug mao kini ang gihilakan ni Ginoong Hesus. Ug mao kini ang nga sa atong gibasa sa nagkaduol na siya sa syudad ug sa iyang pagkita niini mihilak siya ug miingon kung nasayod ka paunta karong adlaw kung unsa ang gikinahanglan alang sa kalinaw. Tungod sa si Ginoong Hesus usa sa mga titulo niya prinsipe sa pakigdait, prinsipe sa kalinaw. Apan karon dili ka makakita niini, nabutaan sila sa espirituhanon nga panggobyerno sa Yawa. Nabutaan sila sa mga espirituhanong mga buta. Kay moabot ang mga adlaw nga libutan ka sa imo mga kaaway ug alihan ka ug atakihon nila sa tanang dapit, gubon ka sa hingpit ug pamatyon ang mga tawo nga nagpuyo diha kanimo ug walay usa ka bato nga ibili nila sa nimutangan ini kay wala nimo ilha ang panahon nga mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Ang pagsulod ni Ginoong Hesus ang dili mo minos tulo ka tuig nga publiko nga pagministeryo, ang iyang sobra 30 ka tuig siya pag-ani mao ang tumong sa Ginoo mianhi ang Dios aron pagluwas kanimo. Unahon gani ang mga Hudeo unta, usa kita nga mga Hintil, usa kita nga mga Grego, usa ang mga ubang kanasud. Mo nga hinaot igsuon sa atong pagkadungog ning bahin sa kasulatan matag adlaw wa pa mo balik ang Dios aron pagtukom sa mga buhig sa mga minatay. Adlaw sa kaluwasan. Wala nimo ilha ang unang pag-anhi sa Dios aron pagluwas ni. Unsa nakadugay? Anyo 30 karon 2021 sobra 2,000 na katuig ang pasensya sa Dios nga ikaw ug ako moduol kaniya, nga ikaw ug ako mosimba kaniya, nga ikaw ug ako mangita kaniya. Kung mao kani gipaabot sa Dios hangtod unya dili mahitabo iya pagbayaw iya pagsakgaw hangtod dili maluwas ang katapusan iyang gipili nga tawo lalaki man ug babae alang sa kaluwasan. Ayaw naghulat, ayaw nagugma-ugmaan ang Ginoo. Kay dili ikaw mo'y tag-iya sa imong kinabuhi, dili ikaw mo'y tag-iya sa imong ugma. Sama sa pagsulod ni Ginoong Hesus sa siyudad sa Jerusalem, sa katapusang higayon, pagka-Biyernes, patyo na siya. Luhod na, simba na, pakigsulti na sa Ginoo. Tuguti ang pulong sa Dios, humok sa imong kasing-kasing, pasabot kanimo sa espirituhanong kabutan, ug maoy mutugot kanimo nga mo bayaw, mo singgit usana. Daigon ang mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ayaw suhira ang mga Pariseo, suhira ang mga maayong Grego, suhira ang mga tao nga kinasing-kasing nangita ni Ginoong Hesus, nangita sa matuod nga Dios. Ang bugtong manluluwas, ang bugtong hari sa mga hari, ug Dios sa mga Dios. Walay laing dalan,
kamatuorat ug kinabuhi nga moatod kanimo sa presensya sa Dios si Ginoong Hesus. Ang Dios himayaon ug simbahon sa iya pulong.